Darang mga pinya, Choy, oh. Oh. Gamay pa, mga April pa ni siya, mga April. Kini kay Hawaii ni nga, ay di ni Hawaii. Ambot siya nga ani, lain man siya nga kuno, green ra gid ni siya, igo ra ni siya mo yellow gamay. Green ra kuan ani color niya, oh. Dungog. Tiyo. Tiyo. Ano? Subay ko tubig. Oh. Subay. Shout out sa vlog. Nahinog na, daghan na nahinog, oh. Kay mito na. Kay mito, daghan na hinog. Balik kag naog kay lisod. Dangog. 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 Hello mga choy, karon adto ta sa babaw nga choy kay magsubay mig tubig kay naputol man didto. Kay adto man sa diha mo mi sa ano eh, tubod ba nga source mi magkuha kay ang among MC do di mo tangas diri padung babaw, naglisod ni samot na El Nino na karon. So mao na ni ang view mga choy, oh. Mao ni atbang sa mua choy, kanang bukid niya ang amo ang balay dara, among balay. Dara among balay kanang kana re duha ka buok atop. Nya bukid na po na sa babaw o bukid na sa na o ana. Nya karon mga choy kay da magdatag kuan, magdatag sundang kay basig na victim dito ba atong unhan og tigbas. Bahala nag mamatay ng bitina. Tumaon ni ang kuan mga choy, bungtod mga choy, oh. Oh. Bungtod na kayo mga choy. Bakilid kay na kini mao na niya mua diri nga side, bungtod na pod ni diri. Eh. Diri ko nanguhag kay Mito mga choy, kini tapol nga kay Mito. Diri ko nanguhag kay Mito. Oh. Tapol gikuha na ni ang katong mga hinog kaayo na. Na napapagi mga hinog kaayo. Tapol. Gamay ra kay kuan mga sanga. Tapos diri nangka, kakao. Dara kamansi ah, punuan sa kamansi. Nya kana pinyahan kita mo ana kanang murag grass oh. Pinyahan na sa akong tiyo kana. Na may balay diri sa una nya. Wala na, oh. Agay daghan na hakot. Mao ning kuan choy, oh. Pinyahan sa akong tiyo, ang tawa nindot kayo. Nindot kayong view. Tanga sa diri. Pero mga pinya choy, oh. Oh. Gamay pa, mga April pa ni siya, mga April. Kini kay Hawaii ni nga, ay di ni Hawaii. Ambot siya nga ani, lain man siya nga kuno, green ra gid ni siya, igo ra ni siya mo yellow gamay. Green ra kuan ani color niya, oh. Lahi ra ani, oh. Kini katong mo gining mo yellow orange kini kini. Ana. Naa po tong Hawaii, katong ang Hawaii kay kuan walay tunok iyahang palwa ba, walay tunok, way nin ana tunok. Mga nanay bunga. Na mga green siya, mga green nga kuan bunga, oh. Gilaray, oh. Oh. Green nga pinya na, oh. Na. Wa pa gikuha ni Tiyo ang kuan lang, hinog na, oh, saging na. Kwaon ta ni. Propita ba, saging propita na. Hinog na, oh. Tawa, nahihinog na kana na kanang nabali, oh. Nabali na, hinog. Oh, choy, nindot kay dire na, oh, choy, oh. Pinyahan. Yan apoy kay Mito dire, choy. Dagko kini nga kay Mito kana, oh. Dagko kina pero ambot lang na nabani hinog. Ah, mailan man nimo kanang hinog na kanang sinaw gani siya nga naay pagka yellowish. Oh. Yellowish. Ya mao ni ang kaatbang aning bungtod mga choy kini, oh. Tawa habog kayo katong diha to nagginuganay ang katong pulis ug ang manariay. Nagdinaganay. Kini gisugdan naghawa ni ti kay yang tamnan balik og pinya, oh. Naabot di kuan dire. Durian gitanom na namatay. Dako na tagay ito, nganong kalito sa kamatay. Na nagasinaw-sinaw guro. Dito sa mua na putoy kuan. Kay mito green iyahang color sa hinog niya. Gagmayon siya kini kay dagko kini siya. Tong pinya, oh. Daras tiyo anang guna si tiyo. La na nahinog yun na kay mito. Chu! Tiyo! Wag ka dungog. Tiyo! Tiyo! Ano? Subay ko tubig. Oh. Subay. Shout out sa vlog. Nahinog na, daghan na nahinog oh. Kay mito na. Kay mito, daghan na hinog. Aman. Na, hinog naman na. Oh. Ni brown na. Tungod sa hinog na kayo, balatang na kayo. Kumisap yung wala, baby. Wa? Oo, balik ko lang. Hinog na gid, mga choy. Okay. Tiyo dugi kay kadungog. Lang santol na mo kay nanasay kuan. Nanay buwak. Awa. Santol. Tampin niya. Eh, brandy wa nagkuyog sa. Karon, mga tsoy, balik lang mi kay okay ra man day diri, murag nara sa ubos ang kuan, ang putol nga hose ba. Murag nainat na tugmayo. Karon maning view sa pinyahan oh. Unya ang kanang kay Mito, mga tsoy, kay kuan man na siya. Habog kaayo niya, kinahanglan gyud nagsapyaw. Na daghan na kay hinog na latang. Nya kuyaw man ang kay Mito kay dali man na mabali. Bisag unsa pa na kadako nga kining sanga, mabali gyud na siya. Kinahanglan gyud na siya safety gid ka nga kanang mukatkat ka kay di na kompensaan ang kay Mito kay dali kinang bali, kinahanglan gyud nagsapyaw. So balik mi sa ubos, adto mi muhag kay Mito atong tapol. Isude eh. Uban ako pag umangkon oh. Kay hangol kani kay Mito. Karon tuyo mga wala ta gamay kay namay murag makabot ra. So gamay lang atong kwaon. Balik kag naog kay lisod. Dangog. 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 Basa ba? Balik og naog uy kay kuan. Balik og naog kay sani dangog ang kahoy. Kay kuyaw, kuyos disgrasya. Okay ra gakhakan to. Dala re pinya do. Kakaon di si Tiyo. Kasi kakaon og pinya Tiyo naiagi. Mga pinya, lami kay pinya. Kuho na lang ni, mga choy. Ano na hinog mo arita dire. Nangayo tang Tiyo. Balik mi naog eh, lami sa tapul. Tapul nga kay mito kay mas may to kay kuan, dili habog ang kayo ang kuan ba. Iyang mga ang punuan, yang sanga dagan-dagan pad kumpara didto kay dito taas kayo. Hi. Ari na masubayan ang host, mga choy, diha oh, ubos. Kana sambag na ni sambag na daghan kayo. Nindot kayong view, mga choy. Oh, napoy lubi diha, napoy kami to diha sa ubos oh. Kuan na siya kanang green gyapon na siya nga bunga. Tara kay Mito. Kapinyahan. Sagingan. So balik mi diri sa ubos kay naadri ang putol. Ang putol nga hose murag na ina to diri ba. Unya adto mi dito kuan tapol, adto ra mi dito kay wa mi kuha dito eh. Kuyaw kay kuan. Disgrasya maginod atong kigul ato. Kumpayot ta sa kuan. Kumpayot sa sanga punuan. Dahang sambag, mga tsoy, dahang kay bunga oh. Sambag. Sabayon ako diri sa ubos. Ang putol. So mo tsoy, adto na mi kay wa mi na daw sa kay Mito kay lagyo na kay bunga. Usara mong nakuha. Nga adto na mi kay kuan man kuyaw man og kanang at ato ni mo kuha nga layo ng bunga. Kinahanglan gid og sapyaw. Sige, adto na mi. Bye bye, mga tsoy.